A reading from the Holy Gospel according to John. Pilate said to Jesus, "Are you the king of the Jews?" Jesus answered, "Do you say this on your own, or have others told you about me?" Pilate answered, "I am not a Jew, am I? Your own nation and the chief priest handed you over to me. What have you done?" Jesus answered, "My kingdom does not belong to this world. If my kingdom did belong to this world, my attendants would have been fighting to keep me from being handed over to the Jews. But as it is, my kingdom is not here." So Pilate said to him, "Then you are a king." Jesus answered, "You say I am a king. For this I was born, and for this I came into the world, to testify to the truth. Everyone who belongs to the truth listens to my voice." The Gospel of the Lord. Please be seated. Dear friends, brothers and sisters, dearly beloved parishioners, our online viewers and followers, following our liturgical activities in this parish from the different parts of the country and from the different places abroad, our dear lay ministers, on the occasion of the renewal of your commitment this afternoon and today, good afternoon. Praise the Lord, and we praise our King, the King of our lives and the King of the universe, Christ the King. Viva Cristo Rey! And also we congratulate our lay ministers as we thank the good Lord for sending them to us, and they are determined to renew their commitment for another 1 year. We congratulate them by giving them a round of applause. Thank you for your service to the church. I don't intend to deliver a long sermon because we still have the right of renewal for our lay ministers. Just a few points for reflections for today's celebration of the solemnity of Christ, the King of the universe. Gibutang ang piyesta karon, the church intends to place this feast towards the end. Kabantay mo, mo'y katapusan siya nga kasaulugan. Because next Sunday would be a new calendar of the church. The first Sunday of Advent is the new year of the church calendar. Because the calendar of the civil year begins on January 1. Pero sa simbahan nga kalendaryo, ang una nga adlaw sa bagong kalendaryo kanang first Sunday of Advent. Gibutang ang maong solemnidad ni sa Christ the King sa katapusan, pagpahinumdum nato nga kini mo ay pinakadako nga piyesta. Kay di man lang ordinaryo nga santos, but Ginoo gyud, hari sa tanang hari. Unsa may kalainan sa paghahari sa tong Ginoong Hesukristo o pagkahari nga makita o madungog nato sa kalibutan. Tulo ka mga matang sa kinaiya nga harianon sa kalibutan nga di nato makita sa gitudlo kanato ni Kristo. Primero, ang kalibutanong sugdanan sa paghahari kanang giingon sa karaang pulong nga hawod. Mga tiguang kasabot pa banugsan ang hawod. Di ba? Hawra na yung tawhana. Kanang hawod sa Bisaya nga language, masabot ni muna sa duha ka paagi. It could be understood positively. It could also be interpreted negatively. Kaya panalitag ka na tawhana, hawod man ang mubasa. Positive man na, no? Kanang tawhana, hawod man ang musayaw. Mugamit pa mga tiguang ana. Naghawra ni mo, oy. Hawod man kamuduwag basketball. Pero mo yung kining hong
binajing haod mo nakahurot anihong inonong isda usa ka kilo usa ra ka kan-anan aw lahi na ng istorya ha. Ang paghahari sa Ginoong Hesukristo nagtudlo kanato nga unta dili kita maghawod-hawod. Unya sa binago nga term, ang manghod anang hawod-hawod kanang giingog hari-harion. Hari-harion. Daghang mga tao nga mga hari-harion. Daghang mga tao nga hawod. Diha sa atong panimay, daghang hawod usahay. Sa atong katilingban, daghang hawod. Sa atong organisasyon, daghang hawod. Kung sa man kinaiya og hawod o kinaiya og hari-harion. Number one, ang tao gani nga hawod o tao gani nga hari-harion, di gina mo angkon nga naa siya sa ubos. Mao gina kinaiyag hawod. Nabitaw uban, hebawong wa jam mo jud manghambog, maghawod-hawod lagi. Mayon og among sudan sos kanunay tinuwang unod og baka. Pangisip po ito po'y dahog kamunggay, hintapot atong bagaang sakpan gihapon kamunggay ram ni sudan. Kining hawod lisod tudluan. Kining hawod lisod kumbensihon. O kining hawod di ganahan maminaw. Kanang pari nga hawod, inig meeting og PPC, di na mudawat og sugyot. Kanang presidente sa organisasyon nga hawod, di na musugot og tudluag sa buhaton. Ay hawod man siya. Ikaduha nga kinaiya sa taong hari-harion sa kalibutanon, kanang mga tao nga gitawag sa Espanyol og matapobre. Daghang mga tao nga mayon tampo nga bisan og gikan sa unya sa nahiluna na inon sa kinabuhi nga imbes kalipay na sila sa ilang mga ginikanan, kalipay na sila sa ilahang mga sakop sa komunidad o sa pamilya, nahimo na hinong palasunon o nahimo na hinoon nga burden. Kana bang bisag kahibaw ta gikan ta sa tungaw, unya karon nga nahimo na tang ilipante, kamao na ta mutamak sa mga tao nga gituuhan nato nga di makabangbang o di makaatrakan nato. Abisan gud usahay kitang mga anak, tentasyon man ni nato. Kada bang di na taganahan mo angkon og ikauwaw na nato ang pag-angkon kun dis-a kita gikan og unsay atong kaagi. Madaghang mga anak nga di na mo lingi sa ilang ginikanan, mauwaw na mo kuyog o ginikanan kay grade 3 ra. Mauwaw na mo kuyog o ginikanan kay di ka mo sakay og escalator. Nga mo sakay escalator maging sayaw og tinikling. Kay wa pagod na sa ilang panahon. Mauwaw na mo kuyog og inahan kay pangag. Mauwaw na mo kuyog og amahan kay usa na lang katango ang nahibilin. Mauwaw na mo kuyog og mga tiguwang. Murag nakalimot nga kining mga tawhana mo igagasto nila pag-eskwela kaniadto. Mahari-harion na ta sa atong kinabuhi. Daghang karon nga mga nangarti na kaadso og manguli, di na mo higda sa ilang kwarto sa gamay pa sila. Kay katol na father, allergic ko anang lantay. Hindi sa amin ka maghigda sa tibok elementary, tibok high school. Ipanglabog na ito mga panaksan nga tagiptipon. Ipanglabay na ito mga luwag. Ipangbalibag na ito mga kaldiro nga nauwingig. Nakalimot ka nga kanang kaldiruha, maunay gikabuhian ni musukad sa gamay pa ka. Ipangjabo, ipanglabay na ito mga nasa dapog kay lagi. Kinahanglan nga jamunan ng mga juta, jamunan ng mga haling-haling. Munang mahiubos na ng mga tiguang. Unang muuli, sus di na mo pakita sa ato. Saan naman? Tuas sa mga mahalon nga mga resort. Una igo ra mo labay, hunong o gadiyot, unya human lakaw. Murag disagikan, mali kalimot kita nga kita gikan sa pagkawala.
hawod na kaayo. Unya og mahawod na tapag-ayo, unsa may mahitabo, bisan ang mga tao nga nanginahanglan nato, gustong mo timbaya, gustong mo duol nato, di na ta, murag, di na nato ikalipay ang ilang presensya. Tinuod sa pag-COVID, importante man tong alcohol, importante tong sanitizer, kada lihok, apil man to sa health protocols. Pero na yung mga tao, karon bisagwa na COVID, nga makahikap na to gamay, ritsog alcohol. Makasaghid na to gamay, jabo og alkohol. Nga mura lang ito, kagaw na lang madyo taga-suroy-suroy, ali. Di na po na insakto. Kay ang pagkahari sa itong Ginoong Jesucristo, gitudluan kita, nga di kita maayo, nga di kita kanunay sa ibabaw. Kinahanglan di kamaot ang naata dinhi sa ubos. Ug maon ang paghari sa itong Ginoong Jesucristo nga angay natuuntang mamatngunan karon. Ako bitaw katong pari nako, usay maglantugi man jud mi ni nanay, kanang daghang mga butang nga maglalis mi sa ahong nanay. Pananglitan, bago pa kong pari dito ko sa katedral sa Tagbilaran, iniguli na di man jud ko moangay atong kang nanay nga pamaagi ka na mura bitog manghipos og basura. Kana mga silupin, ipang suksok, anang nipa, mga sinilas, bitas, pang taguan, mga botilya, pang hiposan, mo'y makapuno, ana among bahay. Munang inigulin, ako ipamalibag na utanan, mga silupin, mga botilya, mga lata, mga upos na kandila, moro to among lalisan kaniadto. Sa mo yun to dito si nanay, abi kay nga pari na mo, ingon anak na mo. Makahuna-huna po kay ingana. Daghang mga anak na to nga ingon ana og kinaiya. Kana bitong kita nay akasab-an taman-taman. Sila nay magbuot sa atong oras. Bantayin ang bata, mama, kay gipakaon ra ba kanamo? Hambuga, no? Lami balansihan og imong ahong pagdusan nimo, 5 ka tuig ka na hong gidusan, bayre ko. Ahong pag-utong nimo, bayre ko 50,000. Anak na ubang ginikanan. Karon luoy na kaayo ang mga anak na gabuot sa ilang kinabuhi. Kay lagi, jamo-jamo maintawon pod, sustinto naman sa mga bata, gigibinlan, mampog apo mo na mahadlok, ito po ginikanan, kuhaon tong apo. Kay jamo na pumilong agon. Pero sa may nahitabo, sa mga daghang mga tiguang karon nga mga anak na gabuot sa ilang kinabuhi, wa na sila kagawasan. Adyaw lakaw mamalawgi ng iro. Adyaw lakaw papahingot ng iro. Ya kuyawa. Makalimota, unsa ang tinuod nga pagrespeto o ginikanan. Kay lagi, hawod naman. O gusto ta nga mo tanaw sa pagkahari sa itong Ginoong Jesucristo, paningkamot nga di ka mahawod. Paningkamot nga di ka mamatapobre. Paningkamot nga di ka kusog mo duot sa mga tao nga gituuhan, nga di makatugbang sa imong kadato, sa imong kasikat, sa imong kahalangdon, o sa imo nga pagkamaayong tao nining kinabuhian. The kingship of Christ is always a kingship of humility, a kingship of humble submission and servant leadership for other people. Mabuhi si Kristo nga hari ang hari sa atong kinabuhi o kalibutan.